kumusta mga kaigsunan ko kang Abayawi ko kang Rabbi Yeshua Misaya. Inaot nga ang pagpakamayo sa atong langit ng amahan ug ang kalinaw gikan kang Rabbi Yeshua Misaya mana kanatong tanan. Bisan pa man sa atong mga sitwasyon sa atong mga kasinatian, malipayon jamot ko kita tanan kaniya kita karon nag kaubanan ina usab sa pagpakabalaan dinhi nga adlaw ipapahulay kay pamatuod kini nga atong ginadala nga mga kasinatian mga gagmay butang lang kung wala inurabot sa punto na dili ta makaarap pag-adlo diri sa balay kuanan. Muna nga padayon nato nga natagamtaman ang pagpakamayo gikan sa atong langit ng amahan. Ug salamat nung kamangyawi na matag-usa ka nato. Padayon nga nag-survive bisan pa man sa atong pagkinabuhi nga nagapalibot ka nato puro tanan mga pagano. Ug nalipay po ko ug nadundoman ako ang sulti sa atong dikon ganiha lang nga pasalamat ta sa atong langitnong amahan at least pagkabuntag ko no nakamata pa ta. Diba pasalamat to ta nga nakamata pa ta sa pag-abot sa kabuntagon. Ako pipila na kagabi pasalamat po ko kakapangyawin at least padayon ko nagamata at least I am still aware or I am always aware that I am still living. Kaya kung natulog ka hindi ka aware ng buhay pa ka pero ako kaya wala akong katulog I am still and I am always aware that I am still living. So pasalamat jamon ko diay bisag dili ka katulog pasalamat diay ka jamon ka mangyawi at least aware ka nga buhay ka salamat ang mangyawi o kakusapot niya akong napasalamatan nga ang number one critic na ko kaya siyempre di man kita haniti o sa mga term pa sa mga law masibuano kasami ko na abatian sa mga saksi nga magipag sandurot po na ako, no? Ilabi na sa atong pagtuo. Dili magita ansyano sa pag-deliver o minsahe gikan kamangyawi ngadto sa iyang mga biniling katawhan. Pero pasalamat lang ko nga bisag pa rin sa akong pagpamuga. No? Nayusahay nga gusto kong i-emphasize nga unta, masabtan lang ang gusto na kong i-deliver. At least pasalamat ko nga nasabtan ang akong minsahe nga di padala ka na ako niya mangyawi sa pinabay nga adlaw kapahulay. Kaya ipamutanan ako akong kritiko. Ug salamat nga nasabta nga ang atong mga kaisunan nga may muntag naligaw ng landas o natala na misplaced dili sila daotang tao dili sila malain ng mga karnero although dili na sila madala sa first harvest but dunay ginapaabot ang kadaghanan bisan pa man ang atong mga mangunguma human sa first fruit harvest dunay pa'y umaabot ng great harvest kung ang katong kandidato lamang sa kalayo sa imperno are those people are those persons only who are incorrigibly wicked sa great harvest katong mga kaigsunan nato nga na misplaced na disoriented dili sila malain ng mga binuhat sama sa atong mga ginikanan nga wala pa masayod sa buktong buktong angalan sa kaluwasan dili sila malain ng mga tao so dunay panahon alang kanila ngayon lang masayran
ang bukto nga ngalan sa kaluwasan sumala sa atong gitunaan sa Bilbay nga adlaw ing pamahulay. Ug ang purpose nga siya sa Misaya ipadala alang lamang katong mga nawalang karnero. Para siya sa ipadala. Ipadala siya sa amin sa nawala nga karnero. O wala na'y bukto nga paagi, kundili pinaagi lamang ni Yeshua Mesiya. Kay siya lamang ang dalan ba to Abba Yahweh. Katong naligaw, mutoy ang tuyo ni Yeshua Mesiya na iyang pabalikon sa husto nga dalan paingon ka mang Yahweh. O si Yeshua Mesiya lamang ang buktong nga dalan paingon ka mang Yahweh. So, subiyon ako, pasalamat ko nga ang mensahe bisan pa man sa atong pagparingkamot no bisan pa man sa atong kakayahan at least somehow no na intindihan or na nasabtan sa atong mga kaigsoonan na doon ang may pag-asa. There is still a hope after the grave. Human sa kamatayon, doon ang may pag-asa na maluwas ang tao. Og ang atong tagna 15 minutos mera nagalasunso. Ang atong hisgutan usab nining adlaw nga ipapahulay mahitungod nagpud ni sa ato nang naisgutan sa Bilbay og ato ining i-refresh sa atong huna-huna og unsa mag-in ang baruganan sa Biblia mahitungod sa atong mga sala. Kunuhay, sa atong mga sala nga dili kuno mapasaylo sa atong langitnong Amahan. What is the unpardonable or unforgivable sin? Nahadlok ka ba nga posible nakahimo ka og sayo nga dili mapasaylo sa atong langitong Amahan? Nahadlok ka ba nga nakabsan ka na og paglaom nga angkon nga maangkon pa ang ginatawag nga kaluwasan? Mag-iisunan, pagmao ka na ang imong ginahuna. Kinanglan atong tunan ang balaang kasulatan para atong masabtan. Ubos sa may gisulti sa balaang kasulatan mahitungod sa ginatawag nga unpardonable o ginatawag nga unforgivable sin. Pamutan, is there a sin that Abba Yahweh will not forgive? Dunabay sala nga mahimo ang tao kung saliin ang kanang maong sala dili ug dili nagi mapasaylo ni Amang Yahweh. Ako ba ngigon or bisulti nga ang blasphemy kuno against the Holy Spirit mori siya ang ginatawag nga unpardonable or unforgivable sin nga dili mapasaylo na sala. Apan, what is blasphemy against the Holy Spirit? Kung sa man gindi, di ba mabasa din eh, kalunay sa itong mga kaigsoonan o bisikan pa man sa itong mga kaigsoonan ng mga Kristiyano, ato kinimabatian nga ang sayo nga dili mapasaylo, kasi siyempre mabasa na ito sa Biblia, are those sins na blasphemy ko no against the Holy Spirit. But what is blasphemy against the Holy Spirit? What's happening blasphemy against the Holy Spirit? Ang uban, may ingon nga kinikunong marabaog ka na tinuyo or deliberate sinning after knowing Yeshua Messiah as your personal Savior o niya
Nakasyempre, kabalong ka na, nangalagad ka na. Apat imo dyan pong ihimo. Human ka, nakabalos sa buktong ngalan sa kaluwasan, unia, mihimo ka. Nangalagad ka, mihimo ka dyan sa maong mga salam. Una nga, dili ko nung mapasaylo ka ng maong salam. Apang, tinood ba? Huwag mangalagad ka na, masayod ka na sa kamatuuran, huwag makasala ka na, hindi ka na mapasaylo. Kita ka ron. Kinsay wala sala sa ito. Makasala kita dyan po. At ang tinuod ba nga, kung masayod ka na sa buntong ang alas kaluwasan, nangalagad ka na, maging mature ka na. In fact, usa ka na sa mabarag po din eh. Usa ka na sa may mga katungdanan. Pila ka na katuloy nangalagad. Posible ba? Nga dili ka na makahimog sala. Karoon ang makahimog kang sala, di ka na kuno mapasaylo sa atong langit ng Amahan. Bisan pag hinulusol ka pa kung di ka na kuno mapasaylo ni Amang Yahweh. Wala siya magiging unpardonable sin. Kini ba ning mga tawag na to major sins, kini pag ni murder. So pa, adultery. Pagsimbang mga rebulto, kenyo, hukumenta, kini makita na to sa tulo kasugo ni Mang Yahweh. Mali yung mga ginatawag na to major sins. Blasphemy. Yung blasphemy sa itong pinulungan, pagkamaraot, ipakamaraot, sa Tagalog, kung ano siya, kanang lapas, nilapas tangan, blasphemy, marag nilapas tangan ka ba? Di pa namas tamasan. Marabaw ka ng monitor na itong mabatian ka nun. So, is it ang kining sala na dili mapasaylo ni Amang Yahweh? Maubaning mga major sins na itong mabasa sa balaang kasulatan? Or it is an attitude? Or it is a state of mind? Number one, bisag conscious ka pero imong gihimo. So muna yung atong tunan. One thing is sure. Kung nahadlo ka nga nahimo, nimo ang sayot nga dili mapasaylo sa atong langit ng Amahan. Unya ang imong kasing-kasing, ang handong sa imong kasing-kasing nga mabalik ka ang Amang Yahweh o may establisher ka sa eksaktong mapagrelasyon kamang Yahweh, then dili ka na dapat magkabalaka tungod kay kung gusto ni mo, if you really and truly desire to repent and turn to Abba Yahweh in repentance, He will certainly forgive you. Makahimo kag sayo kita mga kaitsunan o makahimo kag sayo kaya abi na magdili ka na pa sa iluhan ni Amang Yahweh. Ayaw ka na pagkunaunaan. Kaya kung mahinunsul ka, mabalik ka ang Amang Yahweh, magtiko kasi mong mga tuhod. Kung mangayog pasaylo si, sa iya, sigurado ko na pasayloon ka din ni Amang Yahweh. Katong ningon, nga dunay sayot, nga dili mapasaylo ni Amang Yahweh. Bisga pa man ang makasasala, maghinunsul, musuri siya ng Amang Yahweh, nga Amang Yahweh, I'm sorry sa akong nahimo, but still, Abba Yahweh ko no, will never forgive. Bisag unsa pa, kalaw sa imong paghinunsul, bisag unsa pa ka, kapag kapagluhod-luhod, paghilak-hilak, siya Amang Yahweh ko no, dilik na mong pasaylong kanya. May iksunan ang amuning paminsaron, ang inunaling ang paminsaron sa atong mag-iksunan, nga dili na kuno mapasaylo ang katong mga sasala, human siya na bautismuhan, human siya mga lagad ka Amang Yahweh, human siya mibiya na sa iyang daan nga binuhata mo niya, mabalik siya pag-usap, dili na kuno siya pasayluhon sa atong ganitong mga. Apat una,
antes na siya. Tubo ka mo? Atong unahon pag tubag, kining matawag na ito, the most frequently asked or makaingon tag, certainly the most important questions, no? Sa tanan, what must I do to be saved? Unsa man ang akong himuon? Unsa man ang akong himuon agot kita maluwas? Ako man mingon na simple lang ang atong himuon agot tama maluwas. Siguro nagagikan po mo sa inani ng mga sinta na mo ingon tuo lang. Just believe. Believe lang in Jesus. Ha? Muna ilang ha? Ginapaturo. Muna yung ginakong nabatian sa akong pastor sa unang nakaila. Kung nasa dumdumal na ako, third year high school pa ko anak. Tuo ka lang. Maluwas ka ko. Apan, ang balaang kasulatan ni ingon nga even the devils or the demons believe and tremble. Mituo ang mga demonyo o mikurog pa sila. Bon bang ipasabot na luwas bon ang mga demonyo? Clearly, mga kaigsuunan, belief alone is not enough. Belief alone in the name of our Savior Yeshua Messiah is not enough. So, balik ta sa pangutana. What conditions are required for salvation? Unsa may mga tikang nga kinahanglan tong himuon antes kita mapasaylo sa atong mga sala o antes kita magluwas? Ang mensahe ni Peter during the day of Pentecost. Basahin na ito ang Acts 2, chapter 7. Acts chapter 2, verse 37. Acts chapter 2, verse 37. Mensahe kini ni Peter during the day of Pentecost. Now when they heard this, nakabati sila sa mensahe ni Peter. Now when they heard this, they were pricked in their heart and said unto Peter and to the rest of the apostles, men and brethren, what shall we do? Sa adlaw sa Pentecostes, samtang gawali si Pedro kanila, ang mensahe ni Pedro may penetrate sa ilang kasing-kasing. Unya, namutana sila kang Pedro o sa uban pang mga apostoles, unsa man ang among himuon. Di ba? Gusto po nila maangkot ang kaluwasan. What conditions they had to meet before they could be saved? Huwag ang answer ni Apostle ni Pedro sa verse 38, nagkanayon. Then Peter said unto them, repent and be baptized every one of you in the name of Yeshua Messiah for the remission of sins, and ye shall receive the gift of the Holy Spirit. So, repentance, no? Hinunsul ka. Kinahanglan maghinunsul ka before ang imong mga sayo, ang imong mga kasaypanan mapasaylo sa ato ng inyong Ama. Atong hinungduman na ang sayo sumala sa pamabasa sa unang Juan 4:4 nga ang sins is the transgression of Abba Yahweh's laws. So, when you repent of your sins, you have to be sorry sa mga nahimo imo kaniadto, sa imong pagbayolar sa mga sugo ni Amang Yahweh,
sa adlaw na kahulay, unsa pa, sa pagpamakak, sa pagpangawat, o unsa pa nga mga sayop na imong nahimo kaniadto. Sa pag-adlaw na kahulay, o sa pagwala, pagbantay sa iyong mga piyesta. Muna'y imong pangayong ang pasaylo. Now, kanangayong ang pasaylo. Kaya gibayular ni mo ang sugo ni Mang Yahweh nga imong kanang tumanon. Wala ka makatuma sa adlaw na kahulay. Inunuan, Domingo, ang imong gibataya. Unya, wala kami atin ang fiesta ni Mang Yahweh. Unya, namin imong pagpamising hirit-hirit sa pagsilibrar sa kalibutan sa Christmas Day. Nami ang imong pakipagsilibrar sa mga sa kalibutan na nagsilibrar sa Valentine's Day. Ugugan pa ng mga man-made festivals. Dito ka nakikuyon. Now that you are repenting, naginunusan ka na, sorry Abba Yahweh. Siyempre, nagsuri ka, dili na nimo. Himoon. Pag-usap. Musunod ka na sa tura ni Mang Yahweh na moment na prescribe diri sa balaan ng kasulatan. Once these conditions, imo na siyang natuma, and Abba Yahweh will graciously grant the gift of the Holy Spirit. The Holy Spirit now, human ka na, midawat kang Yasong saya. Nagpabaptize ka na, siyempre. Human ka na baptized, ipandungan ka na sa mga elders para madawat nimo ang balaan ng Espiritu. Now, ang matag-usa kanato, hopefully, naana ang balaan, mga balaan ng Espiritu na nag-a-start sa matag-usa kanato. Tungkol kayo, wala kayo balaan ng Espiritu. Ano siya man ka? Basahin mo na to. Romans chapter 8, verse 9. Verse 9, na ganyan. But ye are not in the flesh, but in the Spirit. If so be that the Spirit of Abba Yahweh dwells in you. Now if any man have not the Spirit of Yeshua, he is not of his. Okay. Matod pa sa balaang kasulatan, kung wala kay balaan ng Espiritu nga nag-aista, nga nag-apuyo, ugans kanimo. Kung wala'y makita nga bunga sa walang Espiritu sa imong kinabuhi, din dili ka iya ni Yeshua Messiah. So, kitang tanan, buna na'y balaan ng Espiritu nga nagpuyo. Kanato. Kitang tanan siguro, mo agree na bisan pa man ang mga pinaka mga sasala sa kalibutan. Kini mga great downstairs. Kini mga dautan kayong tao sa kalibutan na makita nato mga ang ilang kinabuhi na anangay sa kanudulman. Pwede siya mahimo nga katawan ng Mang Yahweh. Kana kung maghinulsun siya o mabalik sa pagpangalagan ng Mang Yahweh. Diba? Kinantanan, mga kanya na. Ibig sabihin, kung sa mga sala sa kalimutan ng tao, o pag hinulusun siya o niya, mga lagat, kamangyawi, dawatong di siya na mayawi. Welcome siya kayo sa panimalay niya mayawi. But what about those converted individual who is overcome by temptation and full to sin? How about, sama ka natin? Kita, makasayop ang kita. Mabalik ano ka sa atong former ways of life. Will Abba Yahweh forgive us if we will repent? O kaha, tumod kinasayod na ta sa kamatuuran. Tumod na nalagad na ta, kunya, conscious na ta kayo, muhimok matang sala, murang tinuyok na kayo ang atong sala. Example, ako ati. Nababaptize ko, so kita, tuwing ka nababaptize. 2018, na-intenta lang, nababaptize. Pila ng tuwing na nalagay ito mong yawal. Kunya, nangalagay yung patutok sa nalagay. Kumang, o antes na nangalagay, syempre, di ka tas kalimutan. Nami, kung sa unang mga baboy, kita ka na. Diba? Lobe, kayong baboy. Huwag mo tamasayot. Mga unclean food. Kaong tanap.
Christmas bali, pwede na Christmas, di ba? Kalkalag na may lintay kami kalkalag sa nang bata pa ko, kaya naman magkaon kami o bugas na humay. Oo, oh, more ng mga okasyon na nga maglumaga akong mama o humay na bugas. Kaya mais, mga mga mangin may. So, lintay may kayo, ano? Unia, nangalagad ako. Basta na, naulihin ko, asli ko. Di, magta, makabalin ba? Huwag maoy, murag, lisod mo po, di mong pasubo na malahan ng Espiritu, na huwag i-ordain kayo na naalik ko. Di, murag mo balibad ka sa responsibilidad. Kayo, in a way, huwag po tayo mapala. Magsigil ka, hatag rin mensahe, siyempre, magtuon po ka, mag-effort ka, unsa may imo, di ba? Pero kung i-ano si imo sa congregation, ang mga kaigsunan mo, mag-iusa nga, mas ano ka, mas effective ka sa ini nga function inside the congregation, kinsa mapun ka, mamubalibad, no? Kasi managibalibaran mo siya mga yawin yan. So, ariyan, nangalagad na ko. O niya, mabot ang time sa kinabuhi. Kaya, kain mo tag, intestingan ba? Himbang slide, abi ko. Niya, balik ko sa akong kaya ito ang mga binawatan. Nangin palawagog ko, nangin kawatan, o kaya nangin trapong bisyo-bisyo. Unya, wala pa ko mamatay. Mabalik, abi ko, kamangyabi, o pangalagan. May nalusun ako, sab. Siyempre, kasi pagkakaroon baka yung tanamuran, matured na kita ng mga tumulong ni mayawi. Unya, matalikod ko pagbalik. Kung alaga mo, balik ko sa kalimutan, nga hinimuan. Mabalik ko kung pag inulusol, inulusol ko sa akong mga nahimong mga sayo, matod pa sa uban atong mga kiksunan, wala na kunoy tiyansan. Huwag ang ilang basihan. Basta na ito ang Hebrews chapter 6. Hebrews chapter 6, verse 4, to 6. For it is impossible for those who were once enlightened and have tasted of the heavenly gift and were made partakers of the Holy Ghost and have tasted the good word of Abba Yahweh and the powers of the world to come, if they shall fall away, to renew them again unto repentance, seeing they crucified to themselves the Son of Yahweh, oppressed, and put him to an open shame. Matod pa sa pagsabot nila nini, murubag ipakauawan ko nimo, pag-usap. Ipakauawan nimo ang imong ginasipa. Buat bang ipasabot nini? That ako, who had been enlightened, and had tested the good word of Abba Yahweh before returning to my former sinful ways, had no hope of ever being forgiven. Dili na ko nung mapasaylo kay nakabalon ako sa kamaturan. Tinood ba? Si Abba Yahweh ba matawag na to merciful, loving, gracious Father who is not willing that any should perish. Diba? Ang atong langit ng amahan, may magmaon siya. Niya gusto siya, adili niya gusto nga ako, ang dunay mano, dunay malaglang sa iyang mga binuhat na tao. Ibuhat niya sa iyong kaguling nagwalay. O represent decree nga dili na ko mapasaylo. O niya ang kaluwasan nga ako nang natagamtaman, dili na nako na pangpuntungusan. O panibot, ipasabot sa walang kasulatan. Buot bang ipasabot nga bisag unsa ako nako panikinunson, no matter how deeply, no, I repent. Bisag unsa ka na akong pagluhod-luhod o makipagrelasyon pag-usap ka mangyawi,
iyan akong i-reject. Hindi lang ka, wala ka lang, nakasayot. Naging drink ka lang ka lang po, yung ibalik ka. Ibalik ka, paglubog. Nga ito sa lapong. Huh? Hebrews ano, chapter 10. Hebrews chapter 10, verses 26 and 27. Nagkanayon. For if we sin willfully, after that we have received the knowledge of the truth. Mori ilang mga basihan. For if we sin willfully, after that we have received the knowledge of the truth, there remaineth no more sacrifice for sin. Verse 27. But a certain fearful looking for of judgment and fiery indignation, which shall devour the adversaries. No? Kahalaglukan na kuno. Siyempre, mabasa na ito. Kahalaglukan na kuno. Kahalag. Kanako. Matod pa sa kalagahanan. When I reverted, or kumabali ko sa akong former sins, no? So former sins of life, ways of life in the world before, no? Matod pa, I was fully knowledgeable of what I was doing. Nasayod ko, nasayod ning akong gihimo, but still, I did it anyway. Isang pulang yung balik sa kalimutan. Nasayod na ko, siyempre, I am fully conscious. Nasayod ni, mabalik ko sa kalimutan, pero ako yung akong gihimo. Sumurang may punto mo, no? Ang atong mga kaisunan. Nga hindi bibasin ninyo yung mga versikulo, walang may rason pagka conscious ka na. Nasayot ka na, nasayot na yung himo, pero ngayon mo niya itong himo. Nasayot ka na, nasayot ang mamurder, pero doon na lang at rason dumay, hindi mo nang iplano, mapaktsyon mo ang imong silingan. Di ba? Dako ka na masayo. Sa pagyo, ka na mga adulter. Nasayot ka na, siyempre, ay, ano ka na sa Torah? Naligyabol ka na sa Torah. Unya, natintal ka karo. Pero nasayod ka nasayod na imo dyan pong gihimo. Mao ba ang kining mga passages na itong ikaw buod bang ipasubod that there is no more sacrifice for sins? Therefore, I will not be forgiven. Paya-paya. Matod pa. Soba. Natong kaiksunan. Even if I turn again to Abayawi, in genuine repentance, bisag maghinansul pa kong kinasing-kasing, will Abayawi forgive me? Or, late na para ka na ko. Nga kung mag-ibisan pa maghinansul ko, dili na ikaw pasailuhan pa niya mga. Tinood ba ka? Ang pag-inulso ng mga kaiksunan. Bato kita sa sinulat ni James. Ang sulat ni James, iyakining isulat nato sa mga believing Israelites. Isulat niya kini sa mga tumuluro ng mga Israelinon nyo. Israelinon. James chapter 4. James chapter 4. Verses 8 to 10. Nagkanayon? Draw nigh to Abba Yahweh, and He will draw nigh to you. Paduol ko na ka, Abba Yahweh. Huwag mong paduol. Cleanse your hands, ye sinners. Limpiyuhin ko na ang imong mga gamot, kamo mga kasala. And purify your hearts, ye double-minded. Be afflicted, in mourn, and weep. Let your laughter be turned to mourning, and your joy to heaviness. Verse 10. Humble yourselves in the sight of Yahweh, and He shall lift you up. We have to notice the terminology. Ang mga terminology nga gigamit rin through night. Kumbaga, paduol ka mo. Kamangyawi. Ang sulat nga tayo, cleanse your hands.
Diba? Lipyuhi ang inyong mga kamot, mga sasalang mga kamot. Purify your hearts. Be afflicted. Mourn. Weep. Weep meaning magpangutan. Humble yourselves. Magkaisunan. Clearly, this is an admonition of James to the top. Admonition kini, o kung tambag kini ni James na mo balik ka kamang Yahweh in repentance. Mubalik ka kamang Yahweh in repentance. At ang hinumduman, James was not writing this to sinners who had never been converted. Wala niya gisulat alang sa mga dili tumuloob. Apan gisulat niya kini sa mga tao nga naghinulsol na o nabautismo na. He was writing this to the converted individual sama na to, but had drifted back into the ways of this world. Sama ka na to nga nabautismo na apan mibalik sa kalibutan. Bumalik ka sa verse 4. Inadre ang punto. Ye adulterers and adulteresses, know ye not that the friendship of the world is enmity against Abba Yahweh? Whosoever therefore will be friend of the world is the enemy of Abba Yahweh. Diba? Ang iyang isulatan ini mga bautismano, mga tumuloo, unya mibalik sa kalibutanon ng buluhaton. Muni, sulat ni James alang kanina. Maging sunat, kung imang basahon ang second or third chapters sa Book of Revelation, imang manutisyohan o pilang kabises dimensyonar ni Yeshua Messiah sa iyang mga gintutunan nga muris repent. Kinulsol. Basahon mo ang Book of Revelation, second and third chapters. Pila kabisis niya na iyang gisulatan iyang mga tinunan, maghinulsul ka mo. Iyan na lang mga tinunan, ha? Kapag gisulatan niya nga maghinulsul ka mo, meaning, bautismado na ang iyang gisulatan. 1 John 1:9. 1 John chapter 1, verse 9. Nagkanayon? If we confess our sins, He is faithful and just to forgive us our sins and to clean us from all unrighteousness. Was I pulo? If we confess, sabi, confess ni mo. Imong ako mo. Dili na mo i-deny nga di na wala kang himong sala. Kundi imong ako mo ang imong sayo. Huwag siya mong pasaylo kanin. Bisan pa ganis sa pangusgado karon. Ang penalty sa imong mahimok nga sala mo mag-an na kaniya. Mag-an I mean ang penalty sa imong mahimok nga sayo kung imo lang ako. Kaya mga kaigsunan, ang pag-ako usa siya ka manifestation nga giila nimo nga nasayop ka. Gi-admit nimo, sorry, nasayop ko. Bisan sa atong usgado, in like manner sa mangyawi, mawag siya. Maghinulso lang ta siya mang iyawi. Iya kita. Pasailuhan. Sa 1 John 1:9, ato din nanotisyahan ang mga word nga gigamit ni Apostol. We, meaning kita, dala ang nagsulti. Our, us. Di ba? John was talking to the believers, to the congregation, to the assembly, or to the family of Yahweh, not to the unbelieving world. Wala gisulat kini ngadto sa kalibutan, kundi dito na mismo sa mga tumaloob, bautismado na ang iyang gisulatan. Therefore, the people of Abba Yahweh possibly nga masayop, possibly nga matintal o makahimo ug sayo. Apan posible po nga makabalik siya kamang Yahweh
in repentance. Di ba? Ngayon ang magsigi mag-adresulat ang sinang mga apostoles ganito sa mga pililing katawan ni Wangyawi. O niya para mag-inunsun. O niya, di ba sa ilong sa atong nang ito kamahal. So, iya kinindi gilay kayan ang mga tumuloo. O mag-inunsun mo, balik ka mo kamahal. Repentance lang kinanglam. Siya Wangyawi, dili lang siya willing nga mo pasaylo sa atong mga sarap. Kundi gustong-gusto niya. Tungod kay dili niya gusto, dili siya gusto nga dumay usa sa iyang mga katawhan nga gibuhat nga malaglang. But that all should come to repentance. Second Peter 3:9. Second Peter chapter 3 verse 9 natin yun. Yeshua is not slack concerning his promise, as some men count slackness, but is long suffering to us word, not willing that any should perish, but that all should come to repentance. Muna'y gusto ni Yeshua Misaya nyo maghinulusulta sa atong masayo. Ato lang i-confess, ato lang ako on, dili ta magpa regahe, magpa tingka-tingka patangawa ta makasayo, eh husto nga akong ginahimo, no? Diba? Ang yabi sa pagpasaylo is repentance. Abba Yahweh, grant forgiveness as long as the sinners will repent. Huwag mihinulso ka, mupasailogin siya mayawi. Again, repentance is the key. Wherever there is repentance, there is forgiveness of sins. Huwag iyong basahon ang bilog ng balaang kasulatan. Muna for me, hinulsol, hinulsol, hinulsol. Tungod kay bisan ka o converted na kita, daghan kayong tentasyon sa kalibutan. Daghan kayong posibilidad umabot sa atong kinabuhi na masayop dyan ka. Muna nga, ang sulti sa balang kasulatan, kinulsol, kinulsol, kinulsol again. Si Haring David, na itong kinakaring David. Usa siya ka, maingon na itong matod pa sa buhat 13, kapitulo 13, versikulo 22, si Haring David, si Abayawi mismo, magsulti, aman, after my own heart. Disulti ka na niya mangyawi sa buhat 13 versikulo 22. Disultihan po ta sa libro ni Himaya chapter 12 verse 24 nga si Haring David was a man of Abba Yahweh. Tao siya niya mangyawi si Haring David. Matod pa sa Ezekiel chapter 37 verse 25 na si Haring David will be rise from the dead to once again take his place on the throne as king of Israel. Pagkamanhaon siya sa uling mga adlaw o magpungko siya sa trono ng pag-usap o siya ang manginhari sa mga Israelita. But King David nakasayop siya ug dako kayong sala, dako nga masala ang iyang nahimong kamangyawi. O siya kinamang masala nga nahimo ni Haring David? Adultery. Tama. Nasayod siya nga ang iyang nagustuhan nga babae dunay bana. Apan iyang gihimo? O ang ikaduhan niya sa iyo? O siya? Murder. Gipatahin niya ang bana. Iyang gipadala kunuhay sa gira, gipapronto niya para ang iyang tuyo para umutin mamatay. Di ba? Pwede niyang i-blind ang iyang kukulingon. Biskan pa ng iyong mga tinaw, i-blind niya. Pero in the depths of his heart, he knew what he was doing. Nasayot si Haring David sa iyang gihimo. Bisan pa i-blind niya sa tao. Pero sa iyang kukulingon, nasayot siya na dunag isa'y sayop ng himo. Punya, si Haring David, ang maong istorya, ato ka na siyang mabasa sa 2 Samuel, no?
chapter 11 and chapter 12. Si Haring David, nasayod siya, nga iyang nagustuhan, iyang pag-aangkuron ang asawa sa tao. Kabalo siya may bana na iyang iyang nagustuhan. Well, gipadala niya ang mga bana agod mamatay. Di ba? Grabe nga sa'yo. Haring David, sa sulod siya kasing-kasing, nasayod siya, na nakasayod siya, knowingly and deliberately. And sa pag-inunso ni Haring David, ipasaylo siya? Wala. Ipasaylo. Ipasaylo siya ng ayaw eh. Ang Salmo 51 ba na siya? Imo mabasa sa Salmo 51 nga siguro, I'm not sure. Salmo 51, gala imo mabasa kung unsa siya Haring David na ginunso sa iyang masayod. Ipasaylo siya niya mong yawi. Again, wherever there is repentance, there is always forgiveness. John, 1 John 1 verse 9. 1 John chapter 1 verse 9. Nagkanayon? If we confess, nabasa kami ganun, our sins, He is faithful and just to forgive us our sins and to clean us, to cleanse us from all unrighteousness. Sublime na po. Ang term na gigamit diri is we, us. Gaindikar ka na siya mga kaigsunan na ang mga truly converted person maposible na makahimot yun o sayo. But can be also forgiven kung mo ginulsol laki. Klaro, mga kaigsunan, that Abba Yahweh is not only willing to forgive our sins, gusto ganiya nga maginulsol siya. Guminulsol siya sa ta sa atong masala, tungod kay dili siya gusto nga adunay usa ka nato nga malaglag. Apat, Yeshua Messiah spokes, no? I mean, spoke on the same which to be, which shall not be forgiven. Unsa maning sayop nga ginasultin ni Yesu Messiah nga dili mapasaylo? Unsa maning sayop pa nga dili maging mapasaylo? Basahon nato. Matthew chapter 12 verse 31 ato. Verse 31 and 32 ay men. Wherefore I say to you, all manner of sin and blasphemy shall be forgiven unto men. Tanang klase po siya lang. Biskan ka niyang blasphemy o, shall be forgiven unto men. Mapasaylo. But the blasphemy against the Holy Spirit shall not be forgiven unto men. 32. And whosoever speaketh a word against the Son of Man, it shall be forgiven him. But whosoever speaketh against the Holy Spirit, it shall not be forgiven him, neither in this world, neither in the world to come. Unsa man ang sayupa, manong di manggit, mapasaylo sa atong langit ng Ama. Balik ka to ang verse 24. Verse 24, unsa gisulti din he? But when the Pharisees heard it, they said, this fellow doth not cast out devils, but by Beelzebub, the prince of the devils. Antes ni gisulti ni Yesu Messiah sa verse 31 and 32, ilan na rin gisulti sa verse 24, na this fellow does not cast out devils, but by Beelzebub, the prince of the devils. Pinaagi ko no sa gahom ni Satanas kining maong mga milagro maghihimo ni Yeshua Messiah. In other words, mga kaigsunan, they were saying that the power source of Yeshua's miracles, ang milagro maghihimo ni Yeshua Messiah, was Satan the devil. Diba? Muna yung ginatawag siya blasphemy against the Holy Spirit. Tungod kay ang milagro na dapat ihimo, na ginhinimuan, amen. Ang milagro na hinimuan sa balangan ng Espiritu
dapat akredito sa wala ang espiritu. Apat ilang gitumok-tumuan, nagigitan kuno ka, Belzebu, ang prinsipe, the prince of the devils. Grabe, no? But why is blasphemy against the Holy Spirit is ngayong tag-worse sa ubang ng masalah? Ngunong dili manggit mapasahilo, kining blasphemy against the Holy Spirit. Kung sa may nakahalahit niya sa ubang ng mga sala. Ang Pariseo nga si Nicodemus, naghatag ka na tuong gamay nga clue. No? What to test na kita sa John chapter 3. John chapter 3 verses 1 and 2. John chapter 3 verses 1 and 2. Nagkarayon. There was a man of the Pharisees named Nicodemus, a ruler of the Jews. The same came to Yeshua by night and said unto him, Rabbi, we know that thou art a teacher come from the Elohim. For no man can do these miracles that thou doest except Yahweh be with him. Si Nicodemus mingon nga nasayon siya, no? Nga ang siya sa Misaya gikan gikuno sa Elohim. Dili lang siya ang gamit ni Nicodemus diri, we meaning duna po siguro yung mga kaubat ni Nicodemus nga mitupod kay we man igamit. Mituho sila nga masiya sa Misaya gikan gi sa Elohim kay walay makahimo sa milagro nga iyang gihimo luwas kung ang Elohim magkauban kaniya. Meaning to say na they knew, the Pharisees, they admitted that the miracles of Yeshua Messiah, ang kanyang pag-cast out sa mga demons, no? Sa pag-ayos sa mga masakiton, sa pag-banhaw sa mga nangamatay, o gumanta ng mga milagro gagihimo ni Yeshua Messiah gikan kini sa balaan ng Espiritu. Nasayon sila. Some of them, ng mga kauban ni Nicodemus, nasayon sila nga gikan ni Elohim. And yet, they openly explain that the miracles of Yeshua, the miracles performed by the power of the Holy Spirit, dili gikan sa Holy Spirit, kundi gikan sa demonyo, gikan sa mga devil. Mga kaigsunan, ang ilang paminsaron, the state of mind that will attribute the work of the Holy Spirit to Satan the devil, takok kayo ng pasipala alang sa balaang Espiritu. Alang sa balaang Espiritu. That is why ang balaang kasulatan niingon nga ang ilang sayo was so abominable. Dili mapasayo. The state of mind is completely, kumbaga sa ilang paminsaron, wala agad nila ipaminsar. Their mind is completely void of repentance. Kung dili sila, wala sila'y plano, wala sila'y target na hinulsunan ang baong sayo. And in fact, boastful pa sila sa congregation. May mga katungdanan ang mga Pariseo sa congregation. So, ang ilang nakita ang gihimo niya sa Misaya, ng hinimuan sa balaan ng Espiritu, ilang ipasibabot ng hinimuan sa demonyo. Panya, biskan pa man sa ilang pagkahimalo, nga ang gihimo niya sa Misaya, iya sa balaan ng Espiritu, kay wala'y makahimo sa milagro ng gihimo niya sa luwas ko ang balaan ng Espiritu, magauman ka niya. May kaigsunan, ang ining pamatasan. This kind of sin cannot be committed out of ignorance. Dili sila ignorante. O dili po na siya sayo na kausalan nila gihimo. Mga kaigsunan, ang ining mausala, dili kinisala nga resulta lamang sa ilang ginatawag mong tawahanon na kahinaan. Magkita mong natagod, momentary witness, di ba? Doon natin kahinaan, matagusan.
kung kinikilang sayo nga nahimo, dili kini momentary weakness lang nga ginatawa. Kundi ila na kining pamatasan. Ila na kining nabatasan, in fact, boostful pa sila sa ilang ginahimo. Tungod kay, siyempre, may katungdanan sila sulod sa kongregasyon. Kung mga kaisunan, ang persona nga makahimo ni ining maong mga sala. Muna ba, conscious siya, na nahimo niya ning sala. And yet, he still do it. And he doesn't care, masayop siya. Muna ba, panala lang siya. Nasayot siya na nakahimo siyang sala, gihimo niya ning sala. Nasayot siya siyang pamisarot, nasala niya ang gihimo. But he doesn't care, masayop siya. Muna ba, wala akong pag-ialam kung mali ang ginagawa ko. Muna ba, o sa Tagalog pa, wala akong ilabot. Wala akong pakialam kung mali ang ginagawa ko. Basta gagawin ko to. Taas doon pa ang mga presiyo sa pag-akusar sa balaan ng Espiritu o kung sa milagro ang gihimo niya sa Misaya na dapat sa balaan ng Espiritu ilang ipasibangon na to sa Dibel. So muna nga, ang ilang sayo usa siya ka sayo na dili mapasaylo sa atong langit ng amahan tungod kay sila mismo wala sila intention nga mo hinulsol sa mga sila. Kita usahay, doon na tayo mahimo ka na. Nga nakahimo at tagsala, kabalo ka conscious ka ni mo sala, unya, forceful ka pa, muna ba, imo pang i-deny nga sala ang imong gihimo, imo pang i-justify, muna siya'y dako nga sala mga eksunan. Nga naman, wala ka intention nga imo nang hinulsolan ang mga sala. Kay imo bang i-blind ano kagalingon nga wala nimo dili na sala. Pero bakit imo pang dipinsahan ang imong gihimo nga sala? So wala nimo gi-confess ang inaang maong sala because you have no intention to repent of that sin. That is why you are not likely to be forgiven if you commit that kind of sin because you are not willing to repent of that sin. Natayo mo kag sayo, nasayod ka. Imo diyan pong ihimo. Unya, imo lang ipabulag-bulagan. Wala kang pakialam na mali ang ginagawa mo. And yet, boastful ka pa. Pasigar po ka pa ng alam. Wala ko. Taas noo ka pa kay kapital doon na kay katungdanan sa sulod sa kongregasyon. Proud ka pa kayo na di-justify ni mo ang imong sala. Meaning to say, wala ni mo di-admit. Wala ni mo di-confess ang imong sala. Wala ni mo di-ako. Muna sa atong husgado po karon, kung doon ay mga akusado, kapit pa kanik sa witness kami sa droga, na di ginanimong pa amin. Tungod kami mga abogado po sila nga mga advisor, na dili kita minon ang mga ano, amang sala. Muna nga, biskan pa man ang husgado sa kalibutan, labaw na ang atong langit ng amahan. Suko din siya sa tao nga dili mo ako o sayo. Muna'y blasphemy against the Holy Spirit. Muna nga unpardonable, unforgivable. Muna nga kining maong sayo sa mga presiyo sa pag-akusan nila sa balaan ng Espiritu nga hinimuan ngadto sa demonyo. Usa ka dakong sayo nga dili mapasaylo sa atong langit ng Amahan tungod kay wala sila intention na hinulsulan ang mga sala. Wala nila giamin, wala nila giconfess kinang mga sala na sayo ang ilang kinahitan. Mga kaisunan, pinaot na sa gabay nga minsahe, doon na tayo na nasabtan nga pagtulungan sa balaang kasulatan tungod kay ang anong kasulatan? Balaan, rapirming kasulatan. Balik-balik lang ang atong pag-kasulatan. Iya, doon na yung uban, doon na yung usahay niya ato ng kasulatan. Ginang na natong i-refresh sa atong pamisaron, agad nga mangin-alerto kita. Mangin-aware kita sa atong mga bulhaton, sa matag-adlaw, sa atong ginahibo, matag-adlaw-adlaw. Sa diin, mamat-amat na itong dibilo ang atong kaugalingon sa paghimo kung balaan ng mga batang. Sa diin, mahimo kitang tapos
sa duog nga gipreparahan ni Rebayas wa Misaya kanatong tanan. Ang balaan nga duog, ang tinto ng mga laog dili sa libutan. So, bigyan ako, dili kita manto. It's the temple of Babel that will come down to this earth. So, sa Shabbat Shalom. God, hallelujah. Hallelujah, salamat Deacon sa pagdala sa mensahe ninyo.